talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako Palimaya sa kabuntagon world. Humanang kangit-ngit nagatabon sa walay siguro nga kagabion. Ang Diyos na nukto kong naghandog nga sa kasing-kasing mo siya pasunod. Panibaya sa isa-isa, panibaya sa imong pagmataya. Isil sa kamahon, unang timbayan kanimo igsuon. Ang timbaya sayon nga himuon. Ang timbaya yano lang apan usa ka bililhon. Ipakita Diyos nung pahiyon upan sa pulong mahigugmaon. Panibaya sa usag-usa, panibaya sa imong pagmata. Ang pinlisin sa kabutagon, unang timbayang kanimo igsuon. Pulong sa Diyos sa itong paminahon, upan sa awit na langit-nun, puno sa lakas nga inspirasyon, inintak na sa kabutagon. Ikaw ginagapit niya ngayon, itugyan ang kaugalingon, pag-ampuy mong padayunon, sa kalisod ng kalipay ang Diyos kanunay kanimo nga magalingon. Sa Diyos ang himaya, panibaya sa usag-usa, panibaya sa imong pagmata. Ang pinlisil sa kabutagon, unang timbayan kanimo isabalay langit nun. Puloy anan sa Diyos Amahan, sa balay langit nun. Magkinit alay kita, magkinit alay kita, Maayong buntag ug malipayong Sabado. Ang kalipay o kadasig atong ipaabot sa pagpahat sa uban. Uban ni kami sa usa ka oras ug tunga sa pagpahat o paglaom. Diri lang sa Panibaya sa Kabuntagon World. The Hi World, hello Philippines. It's really a great morning to all of us, no? And we would like to extend our warmest greetings to all our viewers outside the Philippines. Of course, to all our avid viewers in the United States of America, Switzerland, Sweden, UK, Italy, China, Korea, Thailand, Japan, Malaysia, the whole United Arab Emirates, our friends right there at Doha, Qatar, Australia, New Zealand, Canada, and all our viewers
from all over the world. Thank you so much for watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, all over the world. Yes. But before ako i-greet no, diri sa Mindanao, ako pong isa batong i-greet atong mga viewers diri sa Facebook, mga early birds. Hello diri kang Jenny Rodwell. Hello, good morning. Naghulat jud ko ani. Happy Sabat, Jenny. Jason Raffles Almocera diha sa Hingog. Happy Sabat. Jeremiah Bryant diha sa Rising Sun, the land of the rising sun diha sa Japan. Also, we have LJ Bing Namayo. Good morning diha kaninyo diha sa Riyadh. We have also Jonaline Onghayon Tada. Happy Sabat. June Silva diha sa Tagum, Davao del Norte. Ati Grace Indino nga Gatanaw. Hello, good morning. Rhea Genesis. Hello, good morning diha ni mo Rhea. And Medjoy Shera. Happy Sabat. Daghan pa katag mga sayo no Jimel Kabahog. Sayo kaayo nag-view diri, and we have many more. Mitch Hangit Derecho Vem Kiamko Pasco diha sa Japan. Also Lads Nies Ora, Bibing Narvino, Johnson Liamas Amikan, and Ma'am Angel nga wala nagtanaw pa namo diri amo kamuhulaton diha Ma'am Angel. And of course, all over Mindanao, we have also magsugod diri sa Dakbayan sa Cagayan. We have also Camiguin, Iligan City, Bukidnon, Tibuok, Davao, General Santos City, Cotabato City, Pagarian City, Osamis City, Dipolog, and Zamboanga City. Hinaot no mga paglaom nga mahimong mabulok-o ng inyong Sabado karong buntagon ka pinaagi ani nga programa. Yes, sa lahat, binabati ko po yung taga Luzon. Maraming salamat po sa inyong panunood natin sa Panimbaya sa Kabuntagon. Diyan sa Metro Manila, Quezon, Taguig, Baguio, Pangasinan, Bulacan, Cavite, Pasay, sa Cavite at sa lahat na nandyan sa Luzon. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay natin sa Panimbaya sa Kabuntagon. Tagalog yun ha. Alright. Yes, so dili po nato kalimtan no ang atong mga viewers nga nasa Visayas, no? So atong ginapanimbaya ang atong mga viewers nga nasa Bacolod, Cebu, Dumaguete, Bohol, Siquijor, Iloilo, nasa Samar, sa Leyte, Tacloban ug uban pang bahin sa Visayas, no? Again, maayong buntag kanatong tanan, especially sa atong mga viewers no, locally and internationally. Kami naghinaot nga nindot ang atong kabuntagon, right? So we better smile and be happy all the time. Yeah, tinodyo natin yung natong ipakita atong kinakusgan, no? Nga, Yes. So may kinakusgan atong smile face, be? Sige na, be. Kinakusgan, pa-cute sa mata. And ang smile jud nga makagisi. Yes. Oh, di ba? Bisan tod og sa taliwala sa mga kasubo o mga makasubo nga mga balita at mga madunggan, local or international, still we will still find the reason to smile. Because God gives us hope and God is with us, di ba? Yes, Nice. yes. Tinuod yun na fits, no? Ang daghang mga katalagman ng ato ang nasugatan or atong na-witness or atong nabalita karong mga panahon na mga bombing ba, na mga shooting. But, muna naghatag lang nato na nga we are living in the end times. But, after all this darkness, inaot no mga kapaglaom atong ang kuno, ang marvelous light diha kang Yes, Kristo. wow. Wow, so atog yung lig-unon ang atong pagtuo diya sa Ginoo. Dili ta magol, always smile ta tungod kay ang Ginoo nagauban kanato. Speaking of lig-on, ang atong mga correspondent abroad karon aduna sila kumustahan diha, kumusta mo diha labi na sa Doha, Qatar. Aduna sila gipahigayon nga musical presentation sa ilahan church dito sa Doha, Qatar. Atong kinitanaw. Happy Sabbath everyone. We are here in Doha, Qatar, wherein it is a very special Sabbath
because the church choir will be presenting to us a musical presentation entitled The Lamb. We would like to thank also our members of the choir sa kanilang dedication and commitment sa pag-practice para maging maayos at magandang performance ngayong umaga nito. And of course, magpapasalamat ako kay Ben kasi sobrang dedicated siya at very committed sa paglilingkod niya dito sa choir. And we all give back the praises to God's amazing grace and amazing name sa kanyang pagpapala ngayon sa amin. Amen. Amen. So praise the Lord. I'd like also to say thank you to all the choir members at saka yung aming mga participants, especially mga narrators and flutists, especially also yung mga anchors, yung mga cameramen, saka yung mga naghahawak ng mic at nag-participate para maging successful yung program nito. Thank you very and much. happy Sabbath to all. It was inspiring, uplifting. It gave me a little foretaste of what heaven is going to be like. People coming together and singing in harmony. It blessed my spirit. It lifted me up. And I look forward to a time when I can join a heavenly choir singing Glory, Hallelujah, for what the Lamb of God has done. And for a change, all the songs reached our hearts perfectly. It was a blessed Sabbath, and we were richly blessed with the singing. And praise God, and we hope to hear more. Wow! Murag na sa langit. So heavenly. Sama sa giingon sa Chronicles 5:13, the trumpeters and the musicians joined in unison to give praise and thanks to the Lord. Accompanied by trumpets, cymbals, and other instruments, the singers raised their voices in praise to the Lord and sang, "He is good, His love endures forever." Then the temple of the Lord was filled with the clouds. Atog yung maingon, o atog yung maisulti nga ang musika, isa gihapon sa mga pinasahi nga instrumento sa pagdani o sa pagpabalik sa mga katawhan sa Ginoo diha sa iyang tiilan. Wow, grabe. Congrats. Makanindot kita na, di ba? Grabe. So we are so thankful to see you there sa ating mga paglaong correspondents sa Doha, Doha, Qatar. Qatar. And we really want to say that we really appreciate your efforts now for the Lord, and we would like to mention these personalities behind the success of the video they have watched: Engineer Ray Villanueva, Sir Arthur Dion, Jojo Garcines, OCJ Lord, and of course sa tanan nato mga viewers and all the members of Doha Church Choir, Doha Qatar Church Choir. And sa kaning ipang interview kanina, Ma'am Shonalyn Dakila, sa mga conductress, Sir Ben Padul and Sir Colin Gordon. Thank you so much. And sa lahat and all the members of the church choir. Wow, we are so happy to see you. Yes, very nice. Congrats. And now, tabok po ta sa Macau, China, no? Atong tanaw na atong mga kapaglaom nito, atong mga dasig nga mga batanon. Ato silang tanaw kung sila mga activities ito sa Macau, China. Good day, everyone. Today marks the beginning of our first ever youth gospel camp. With the theme Health is Wealth,
All the campers here are now ready to have fun and learn. As it is written in Proverbs 17:22, a cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Now, here's a glimpse of what has happened during the camp. Upon the arrival of the eager campers, they were assigned to pitch up their tents at the campsite. There, the campers were assigned to their groups consisting of a chosen group leader, a flag bearer, and their respective members. After the briefing, there were a few activities before going to bed. We need to know our rules so that we know what to do, and we will know also what are the things that we can do. After all that work, they headed to dinner to fill in their hungry stomachs with a nutritious meal and to hear a short briefing from the counselors. The campers that evening then played games that required them to really interact with one another and to personally get to know their fellow group members. Next morning, the campers started their day off by singing praises and worshiping God before they had their breakfast. After they were fueled for the day, they had pathfinder activities where they learned how to tie different knots, played basic marching, how to treat an injured person, and many more. The campers also learned how to be innovative and to cook their food with creativity with the limited resources they were given. I've learned that we need to work like a teammates, and we learn how to do the first aid, and it's really a lot of fun. We know each other better, and we knew more people and like their characters, their behavior, like. That evening, both the counselors and campers had social night where they got together and socialized after dinner. They weren't only filled with food in their stomachs, but with happiness and joy in their hearts as well. The last and final day, the campers woke up early to go hiking and have worship up on the mountain. Aside from that, they got to enjoy their last interactive activity, which was the flag capturing. Although they were all tired from the previous activities, the lessons they learned and memories they created in the camp will surely be cherished. I've learned a lot of stuff here in the gospel camp. I've learned how to be a teamwork and very cooperative with one another. Gospel camp taught me a lot of stuff like God and draw myself more close to God. If next year there will be a gospel camp, I would like to join it because it's so much fun. As we come to an end, we can see a lot of tired faces. But each one of the campers surely had fun and had learned a lot of lessons, not only from the counselors, but from the fellow campers as well. We learned the essence of cooperation, obedience, discipline, and most of all, we learned the importance of keeping a healthy lifestyle. Just like what they say, truly, health is wealth. This is Angel Lima speaking. God bless us all. Yes, salamat kay no sa atong mga kapaglaom diya sa Macau. Kung naay camping dira sa Andres Camp
nag-camping pud sila dito, no? Nindot kailang rigata na sa sulod sa Yes. building. Even though nga Ah. nasa sa urban nga dapit, but wala jud lagi Experience that kalimtan one. no nga mag-camping jud sila ug unsay lang unsay mahatag nga nice nga lesson sa Yes. camping. Kanya nindot Salamat being a kayo no youth activist. sa mga atong correspondent nga si Angel Limas and the person behind this, we have also Lovely Gulfan and Christian Gulfan. Ug sa laing dapit tapot mga kapaglam atong kumustahon no atong mga correspondent diri sa lokal og nagipahigayon nga media workshop sa Western Mindanao Conference ato silang kumustahon. Ako si Josimay Hermoso, gikan sa Tuguran District. Dako ang akong kalipay nga nahitabo kining seminar workshop nga gidala sa Hope Channel. Sa akong kaugalingon og sa mga kadaghanan nga youth nga ni-attend niini. Dako po salamat nga naka-appear ko ani nga seminar. It's because first nakabalo ko different nga pumagi sa video production. Second is unsay importance, nakahibalo ko sa importance sa script writing, and last is nakabalo jud ko unsay importance sa social media or unsay role sa social media sa ministry. Ang social media atong gigamit nga nahimong kabahin niining maong training o ingon man usab ang atong gitawag og pag-train sa mga batan-o nato sa script writing. Salamatan po nato ang presensya sa ato nga mga union personnels gikan sa Hope Channel led by Sir Janster and Company, ang iyang mga crew. Kini nga eksperyensya, mga milestones nga atong naangkon nga nakahimo kita sa pag-share sa maing balita pinagi sa social media atong gi-share diri sa mga batanon sa Western Mindanao Conference. Ang Western Mindanao Conference usab mahimo magmalampuson sa ilang ministry, sa media ministry, especially pinaagi sa pag-distribute sa pulong sa Dios, mga mensahe sa Ginoo, inspirational stories pinaagi sa Facebook. Ingon si Sister White, if our young people is properly directed and encouraged, they would do much for the Lord. Sa ngalan sa Western Mindanao Conference, sa Youth Department, akong gipasalamatan ang ato nga mga ginikanan o ang ato nga mga leaders sa matag iglesia. Salamat kayo nga inyong gipadala ang inyong mga batanon aron sila mahimo nga kabahin sa dako nga buluhaton sa pagdaog ug kamilig kalag. Mga ginikanan, nasayod ta nga ato nga mga young people. Grabe ang ilang pag-apil niining social media. Dili nato sila kapugan. Tungod kay mao kini ang ilang henerasyon karon. Apan ato ning tabangan ug ato silang giyahan nga bisan ana sila sa pag-apil kanunay niining ato nga social media. Apan pinagi sa ato nga pag-train sa ato nga mga batanon, mahimo silang epektibo ug mahimo nga galamiton sa ato nga iglesia. Ako naghangyo nga dili lang dinhi tataman sa pagsuporta sa ato nga youth department, kundi sa tanan nato nga mga aktibidades. Inyong ipadala ang inyong mga batanon kay kini dili ni para sa amo, kundi para sa ila ug atong duyugan sa tambag sa pagtudlo, sa paggiya sa atong mga kabatanunan, dili lang sa bagamit sa atong ministry, kundi alas gingarian sa Ginoo. Salamat kayo ug ang Dios magapanalangin kaninyong tanan.
pagkadasig yun Dasig. nila, no? Western Western Mindanao. Yes, Yeah. atong Congrats. pasalamatan, no? Pastor Doble, Pastor Coligado, Pastor Pamunag, and Pastor Lataya, as well as Sir Janser, ang atong tibuok team, no? Nga nag-conduct o kanang Media workshop. yes, Media workshop dito. Kauban Yes, ni mga sila, Janster grabe. dito si Boss J o si Jandi. si Jandi. O, Yes. Dudong, Sugod pa Dudong. lang na. Sugod pa lang. Sugod. Makabalo sa, Sa next mga na po nga umaabot conference. nila nga mga kuan report. Yes. Then motuyok na po na sa lain-lain nga mga conference and mission. Padayon sa kadasigon mga volunteers no sa Hope Channel. Yes. Yes, no? Dasig yung kayo sila. And again, a massive thanks, no? To all your dedication. Mga kapaglaom, sa laing bahin, maminaw taog usa ka awit nga makapahupay sa atong mga kaguol. Mga kapaglaom, we give you Shanley Nicole Gunida alang sa Harana sa Kabuntagan. Never seen the sunshine through the shadows. I never seem to find a soul to care. But in my darkest hour, you touch me with your power, and when I looked, your light was everywhere. The light of a million mornings filled my heart. The sound of a million angels sang my song. The warmth of a love so tender touched my heart, and suddenly the light of a million mornings dawned in me. I never tried to understand the sunrise. I only know it takes away the dark. I can't explain your healing or all the joy I'm feeling. I only know you've come into my heart. The light of a million mornings filled my heart. The sound of a million angels sang my song. The warmth of a love so tender touched my heart, and suddenly the light of a million morning stars in me. And now that your glory has come shining through, let my life be a candle, Lord, that shines for you, shines for you, shines
Praise God for that very wonderful song. Diba? It is entitled Light of a Million Mornings. Okay, and now we would like to greet our viewers. Nga nananaw sa ato through Facebook Live. We would like to say hello to Lorena Bores, Maverick. No, happy Sabbath to my family, Monteverde of Zamboanga City, my friend Joanne of Texas, USA. And we also have Junior Silvano, happy Sabbath Philippines, watching from Florida, USA. Alfonso John Bacchus, watching from Saskatchewan, Canada. Saskatchewan. Ano siya mag-pronounce na ito? Saskatchewan. And napagi pangalan din, love ko siya. Sige. Hello, happy watching. Hello, Dia Kanino. Ma'am Meg Mantos Kalibot, hi Mamaika, Kent Akot Mabini, happy Sabbath sa Tanang Katawan ni Cristo. Ruth Bugayong Ayuan, happy Sabbath everybody. From Jensen, Grace Murchante, happy Sabbath. Anjo Gohetcha. Giritan, Achilles Mateo Zolina, Elaine Ramos Padaog, and Jezreel Julieza. Okay, and from Ate VJ, thank you so much for watching. And mga kapaglaom, namoy nakabantay mo ng kanta nga The Coconut Nut is a Giant Nut. So If you eat too much, you get very fat. Okay, kanta na siya, no? Pero karon atong plantawon kung sa mga health benefits sa coconut. Here on Health Bits. Have you heard about buko pandan or coconut pandan? The large oval fruit of the coconut palm serves several healthy functions for you and me. Coconut is almost a complete food because it contains carbohydrates such as dietary fiber, starch, and sugar. It has also protein and fats as well as vitamins and minerals. For your information, coconut is good for the heart. It improves the heart health because of the presence of a healthy fat in the form of lauric acid, a medium-chain fatty acid that has no effect on serum cholesterol. Lauric acid increases high-density lipoprotein or good cholesterol level in the blood, which in effect prevents atherosclerosis or blood vessel blockage. In addition, coconut contains no cholesterol and trans fat, and coconut helps promote health and longevity. Coconut is a healthy item that can be used safely as food, and the coconut meat can be eaten raw, and the clear water of coconut can be a refreshing beverage. Mature meat can be used for cooking and other functions. Come with me to our backyard and I'll show you the new species of coconut which is known coconut pandan. Naa ta diri sa front yard ni Pastor and Mrs. Katoliko alang sa pagtilaw sa iyahang coconut pandan. Murag yun siya og pandan. Ang katamison, ang kalamion, ug ang iyang simhot, ang iyang humot is pandan jud. Humot kayo makadani. Di na gyud ka mangita og lain pang butong kung imo ning matistingan. So pag kanindot kayo, lami kayo nga butong. Coco pandan. This is a coco pandan. Very sweet and a new species of coconut. New species of coconut, coconut pandan. This is Miss Laila reminding you, the Lord is my strength and song, and He has become my salvation. Be healthy. It's a wise choice. The room grew still as she made her way to Jesus. She stumbled through the tears that made her blind. She felt such pain,
Some spoke in anger, heard folks whisper, there's no place here for her kind. Still on she came through the shame that flushed her face, until at last she knelt before his feet. And though she spoke no words, everything she said was heard, as she poured her love for the Master from her box of alabaster. And I've come to pour my praise on him like oil from Mary's alabaster box. Don't be angry if I wash his feet with my tears and I dry them with my hair. You weren't there the night Jesus found me, no, and you did not feel what I felt when he wrapped his loving arms around me. And you don't know the cost of the oil in my alabaster box. I can't forget the way life used to be. I was a prisoner to the sin that had me bound, and I spent my days pouring my life without measure into a little treasure box I thought I had found. Whoa, until the day when Jesus came to me and filled my soul with the wonder of his touch. So now I'm giving back to him all the praise he's worthy of. I've been forgiven, and that's why I love him so much. And I've come to pour my praise on him like oil from Mary's alabaster box. Don't be angry if I wash his feet with my tears and I dry them with my hair. My hair, you weren't there the night Jesus found me, no, and you did not feel what I felt when he wrapped his loving arms around me. Yeah. You don't know the cost of the oil, no. You don't know the cost of my praise. You don't know the cost of the oil in my alabaster box. Oh, in my box. Panimpaya, gikan sa Miswa Dynamic Association. Panimpaya, gikan sa Crusaders Association Ineta Misamis Oriental. Have you ever ridden in a crowded bus or train? You know that touch isn't always enjoyable, because when personal boundaries are crossed, touch can be unpleasant and even harmful. Infants can be born deaf or blind, but could still develop to have a normal and enjoyable life.
But when they are deprived of touch, the consequences could be terrible. A touch plays an essential role in the early development of a child. As a professed Christian, have you thought about how could you touch other people's lives? How should we believe that people could see Jesus in us? How could we affect people to have Christian living? A famous saying says, "Be upright, because you don't know that you are the only Bible people are reading." Would this enable us to influence others or the prime movers of positive change? While we live in a globalized society, can we say this is still possible? Break the barrier, bridge the gap, in a grip of touch, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, you are with us for Good Morning Pastor, and we are gonna talk about the power of touch, or rather the power to influence others as Christians. And we are more than privileged to have with us the former youth director of South Philippine Union Conference, and now our boss, Hello, good the morning. Pastor Happy Sabbath sa Hishbon tanan ng Boscato. Magkaigsunan. Yes. Thank you for having me in your show today. Salamat, Pastor. morning, You've Pastor. been like for the whole week, Pastor, ba? You've been the translator for our crusade. Ba? Nightly crusade, and O before napajud ka, na, di ba? 1 week po siya dito sa camping. Yes, di ba? Straight good. Medyo Straight busy yun yun siya, ang kinabuhi medyo na to busy. karong panahon na, pero Oo. lipay man tang gamiton tas Amen. Amen. Ana, diha, Pastor, no? So, magsugod padayon na nato ni Pastor ang atong hisgut-hisgutan, Pastor, no? As Christians, kuno Pastor, we are said to live a Christian life. Unsa gyud ipasabot ana, Pastor, ang Christian living? Actually, naghimog ko research ani kagabi. Akong gipamalandungan tong mga karaan akong mga nahibaluan. I finally came to a few definitions. This is actually a Christian's natural way of life. Okay. Kanang Christian living. Normal ra gyud nimo nga gikinabuhi. Nya it is also a natural result of a dynamic response to a relationship with Christ. Kay Christian man itong gisgutan. So kung maayong relasyon, murag suabe ra pud siya. And then because of that, tungod kay natural siya, dili siya pinugos, nya suabe, dili pud siya tinuyo. Kung unsa ka mao ginang imong Christian way of living. Okay, resulta, di ba ganun? Ano yung resulta? The dynamic result of a yeah. relationship. So unsaon with man nato God. ni siya, Pastor, nga madugang o maamuma ni siya nga estilo? Actually, kung gusto ka nga ma-nurture siya, na magutay giingon din nga without nurture, we go back to the old self. Mubalik ta sa tong karaan kung dili na siya nato i-nurture. So, the only secret there, makigsunan, once you are a Christian, you always need to be a Christian. By constant beholding, we become like who we behold. So, mo nang particular po ka kinsay mong i-behold, di ba? Yeah, Kung Christian ka, who do you behold? Is it Yeah. Christ or katong other nga mga butang? Ba? So, Yeah, Pastor, tinuod yun, kay naa naman siya, no, innate siya sa imuhan, natural man, Natural. di ba? Given dili siya pinugos, kay mo nang suave yun siya. Would this make us, kuan, Pastor, prime movers or kana bitang of positive change? Or would this enable us, katungod ba ani, maka-influensya ba ta sa ubang tao? Yeah, obviously the answer would be yes. Kay pangutan naman ta posible ba or dili? Posible gyud ka ini mga kaigsuonan nga mahimot ang mga influencers like the salt or like the light. Basta kay imo lang ginang ipakita ang imong kahayag, unya mo sagol lang gikas mga tao. Ang asin mahimo ginang kaparat gyud sa tibuok nga tinula or sudan nga giluto, mahimo gid siyang lamian. Basta kay mo function lang ang imo ang pagka influencer to others. So in other words, Wing, Pastor, no, kuan, ang tawag ani, as a Christian, dili lang nimo na taguon sa imuha nga murag i-practice lang ako ni kuna ako simbahan, kuna ako sa akong brethren. Pag-abot sa gawas, Pag-abot sa gawas. warak. Warak. Lahi na sad. Malahi ng maskara. Yeah, tinuod na. Mao na nga sa aton giingon kaganina, constant beholding gyud. Dili lang kay usa or duha ka klase sa kinabuhi ang imong gikinabuhi. Kung naa ka ni Jesus, maintain gyud nga naa ka ni Jesus. Aron bisag asa ka paingon, si Jesus gyud makita sa imo. Kung sa libro pa, mura ka og steps to Christ ba? Lagi. Kaya moingon man ang uban, aw dili lang rong Sabado, aw. Sure na. Mauman, Ano ba? na sa- Kay kondisyonan. Nasa lagi. timeline. Nagnauna lang sa Sabado. So Pastor, nining digital or globalized nato nga katilingban. Unsa
basahom nato mahimong positibo sa sa ato pagsulod sa katilingban. Yeah, nagsulti man ta og digital nga kalibutan. Whatever you have right now, naman tay Twitter, natay Instagram, natay FB, natay Messenger, natay ato mga email accounts, ato nang gamiton mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. And naalatay mga pipila ka mga talamdan dire, be careful with forwarded messages. Kay mo man ay common kayo karon, and generally they do not make an appeal. Sagara kayo nga forwarded messages nga ipadala sa ato. Usahay dili nato halos gabasahon. Yeah, and then sometimes these forwarded messages are not even accurate. Dates and events daghang kayo nga murag paukyab lang bitaw nga mga messages aron ma-kuan ka nya ikaw pud ma-interest po kay imong i-forward ayon. And you will find kung mo gahatag lang ka og pila ka moments nga imo siyang i-verify kung tinuod ba gyud. Yeah, careful ta na mga kaigsuonan. And of course, we discourage chain letters. Kana bitawng nag-ingon diha nga please forward to as many people as you can. 20, because you will receive blessings. Oh yeah, if you do that, you will receive blessings or moabot ang malas if dili nimo i-forward. Actually, karaan na kayo nga paagi wala pa social media. And dili gina mo salir sa mga katawhan sa Ginoo. And then obviously niya dinhi ang maayong natong himuon when we do that in social media. You always show that you care. Niya you greet, pangumusta, idalas mga pagampo ug uban pa nga mga paagi nga imong nakita nga maka-change gyud og kinabuhi sa uban nga tao. And of course, make it personal. And then funny and sometimes serious. Give devotional thoughts, thought-provoking, make it reassuring and full of hope. Kay niini nga paagi ang imong padadaan niya nga mensahe, makapamalandong gyud sila, ma-encourage sila, malipay sila nga nikabot ka sa ila. So kay mo lagi to gibalik na to istorya wing ba. In other words, kuan gyud wing sa tanan gyud mo gyud pagkinabuhi. Dili lang kayo naka sa media katong sa imong FB, puro lang angle nimo nga mga guwapang angle mo ba. Asa dapit ang mga angle mo mga ginapirmi. Asa ka ni kaon pictures sa pagkaon. Picture day pagkaon. Dapat naya po'y mensahe sa uban. Kay mo man na siya no as kanang media ba no? Yeah, actually makakita kag mga paagi, you can butt in every time. Kanang mga picture nga gipamutang din ha. And it will actually make a difference, ma-encourage ang imuhang gitimbaya diha sa social media. Butangan day verse Bible sa ubos. Correct. Diba? So mo na katupong giingon ni pastor nga kanabit ang mga forwarded messages kinala giingon nga about sa Bible ko no, di ba? Unya as pakita lang kag 100 ka amin. Amin, 100 kamin. Amin po ganito 100 kamin. Okay, importante man sa good pastor no as kana in communicating ba unsa gyud ang message ba? Sa kuan sa kung unsa ang message gyud nga imong gusto i-share didto sa kuan sa mga katawhan. So ba? Lahi ra gyud siya wing karong panahon. Lahi. Sa moderno nga kapanahonan. Mao, nya lahi-lahi bitog mga kultura ba? So you have to understand that kano. So pastor kanang sa imuha bitaw sa bitan lang sana to pastor sa communication director pastor kana bitaw how can we like Seventh-day Adventists, di ba? Kanang attribute or makadugang sa inyuhang trabaho nga kuan nga para mapalambo pag yun ang trabaho sa Ginoo. Yeah, actually we are now in the social media age. Yeah, we can never do away with that mga kaigsuonan. So, kung unsay naani mo, ato lang balikon lang ako tong giingon kaganina nga unsay naani mo nga platform gamita gyud na. Actually, we tried text messaging kasi man tag himo na sa niana, and we can continue doing such things mga kaigsuonan aron lang gyud ang uban nga mga tao wa ta kahibalo, posible depressed sila or nangita lang sila kamatuoran unya imo silang nakabot, that will create a positive change in their life. Just keep on doing that mga kaigsuonan. Ba, so in other words, mo lagi to, sige lang ko in other words, ni katulo na nako ni mo bingo na gyud karon ta. Nagkota na niya to mga viewers ani karon ba. So gamiton lang gyud siya. Mo nang giingon pa sa isa ka network pastor ba nga you think before you click. Diba? Whenever you share something sa social media, because you never know, diba? Kana imuhang gi-share din ha, would really have an impact
with other people. Pero mabantayan po nimo pastor mo lakbita gamay mabantayan nimo labi na sa uban labi na og tungod kay karon labi na moadto ta sa media pag makita sa mga katawhan gwapo gwapa murag ma-encourage din sila mo-click din sila. Pero unsa man nato nga makasulod kita diha sa mensahe do na ba nay mga lain nga mga pamaagi nga makasulod ta ana? Yeah, actually, ano man gyud imo ginanghuna-hunaon ug unsay maayo nimong gabuhaton diha sa social media. Kay na may mga sites nga pwede nimong sudlan asa-asa lang, pero we can actually make a difference. Yes. Make kinibitong positive unya responsible nga mga choices in doing that. Correct. Kana Unya maayo gyud kayo ang mahitabo din ha kung magpagamit kita sa Ginoo. Ana gyud siya no. So in your decision balik gyud ta so kung kinsay imong behold. Yes. Ba? So pastor, thank you kayo. Doon na ba kay mensahe sa atong mga viewers karon in Kamuntagon? Yeah. Greetings labi na sa mga youth department sa North Central Mindanao Conference. Thank you kayo sa imong 1 week nga pag-uban namo dito sa camping. Salamat sad kayo. Thank you for giving the opportunity to serve. Gusto lang nako ning i-close mga kaigsuonan by sharing to you a minute or 2-minute story nga akong nakuha po gikan sa usa ka stewardship book entitled Circles in the Sun. This is about the engineer who was raised in an atheist family. Sa ato pa nagdako siya nga wala gid siya tuo-tuo Ginoo, nagtuo siya nga di lang ka manghilabot, unya maayo lang ka og relasyon sa uban, maayo ka sa trabaho, everything will be just as fine. Atheist na siya. Yeah, atheist na siya. Unya he had everything na siya gwapo nga trabaho, gwapo iyang balay, happy family. Kumpleto gyud, wala na siya gapangitaon. Everyone that wishes for. Yeah, gwapa ang iyang asawa, mga bata niya, maayo kayo. And except for one thing, na siya problema sa iyang opisina. Na siya office mate nga engineer sad nga Christian. So ang iyang ginahimo, every time mag-meet sila, mo-greet din siya inon nga God loves you, Jesus. Unya he tries to kanag yung misyonan niya dayon ng engineer. So lagot siya kayo. Iyahang gi-straight ang iyahang amigoin siya. I don't want to hear about that anymore. So ayaw na kong palihog aron please lang amigo ta. Pero kadugayan amigo sila tungod kay daghang mga katingalahang butang ning iyahang office mate nga ginahimo awayon sa opisina, dili lang mo react. So napakita lang isang Christian lifestyle and influence nga suabe lang gyud kaayo. Unya kung ma-prove na po ang mga paratang sa iyahang nga dili day siya ang culprit, di ra pud siya moingon nga sorry kayo ninyo. But anyway, the thought is sa iyahang pagtanaw ni ini nga Christian friend nahimo siya hinuon nga special niya kay ang amigo. One day he was preparing to go for fishing pero tingala siya, he went the opposite direction. Niadto hinuon siya sa balay sa iyahang amigo and they spent the whole day there doing barbecue. Pero one of these times nabantayan niya ang iyang asawa nag-ili sa iyo sa Domingo. Uyog ang duha ka anak iyang giligo og sayo. Pagtan-aw niya sa iyang asawa, nihilik ang iyang asawa. Matud pa sa asawa, Darl, dili na ko magwanta. I need to find a church for our kids. Ingon siya, di ba nagsabot man ta nga dili ta ni ining pamilya mo tuo nga naay Ginoo and everything is just fine. Okay. Pero nihilak ang wife niya, Dad, please give me this chance. Unya ni pause for a while kining engineer. Ingon siya, all right, nakasabot ko. Pero kung naa manggali simbahan nga imong nga atong atuon kung unsa manggaling na that should be the church of my friend. Amen. Adto sila sa church sa ilang friend, nag-6 sila Bible study, nga later became members of the church of that friend. It just happened, mga kaigsunan, according to the story, that that friend was an Adventist. Therefore, nahimo sila mga Adventist Christians. Praise the Lord. Praise So the that's Lord. what influence can do to people. Just be who you are. Naturally, dili pinugos, dili tinuyo, and people will see Christ in the way we live. Wow, di ba? Amen kaayo. Amen, So amen. mga kapaglaom no, ato lang gid siyang hinumduman, di ba? Nga as we live, makita gyud unta si Jesus Christ sa ato Yeah. Ba? Oo. So, mga kapaglaom karon makita pa nato si Pastor niya sa mga sunod pa nato mga segments. But this time we move to the kids station. I'm Jaslyn. And I'm Chloe. It's playtime in Kids Station. Look at this. It's squishy. Where we are playing. What do you call that? Kinetic sand. Kinetic sand is a sand that doesn't make a big mess and also cleans up
from God. And Adam is husband of Eve. Do you know how God made Adam? No. I think he made him out of sand. What? I think it's sand. I think it's mud. Let's pretend we're God right now. How are we going to make Adam? By using sand. By using sand. Just like this. And that's how you create Adam. That's all the time that we have. And remember, kids, God made you and love you. And we are all God's children. Bye. See you later, Adam. Maayong buntag mga kapaglaom ug happy Sabbath. Welcome sa atong segment ang Let's Pray Today. Kung diin kita magahimo sa atong 777 prayer. Kauban usab sa inyong ipadala mga prayer request diri sa atong programa. Kauban nato karon sa pagampo, wala lang yung di atong pastor, si Pastor Heshbon. Buscato, Pastor, salamat kayo sa pagbalangin sa pag-iuban. Morning, Sir Fitz. Thank you Okay. sa pag-invite. Yes, as always. And now, adunay ipadala yung mga prayer request atong magabasahon. Una, from Ma'am Gonda, please pray for the bereaved family of a 4-month-old child and all the victims of the ambush in Barangay Tikalaan, Talakag, Bukidnon. Another request from 0905-937, please pray for the fast recovery of my sister ug sa mo ang maayong relasyon sa panimalay. And lastly, please pray sa mga Bible students sa gipaygayon nga seminar diri sa PUC Garden Church with Pastor Bill Tucker. Okay, Pastor, okay. Akong gihangyo ang tanan nga muduyog sa atong pagampo. Let us pray. Among kamhanan o magiluyon nga Dios sa kitasan sa mga langit, ako kaing kalipay nga kining adlay papahulay imo no sa gihatag sa imong mga kanakan sa tibuok kalibutan. Labi kaming nalipay tungod ni higayon nga kami adunay free access nga na kanimo aron among itugyan kanimo mga pangindahay, mga pagampo, kalipay o uban pa. Pinasayang paagi Ginoo, yampo namo ang panimalay nga nagbangutan labi na gyud ni adtong bata nga bag-o pa lang puya nga 4 months old, maingon man sa mga biktima sa usa ka ambush nga nahitabo dinhi sa Talakag anilang gyud recently sa anining dapita. Panalingin ni Ginoo ang ilang tagstag sa panimalay, ayaw sila pasagdi o makikauban ikaw kanila inlabi na ni panahon sa pagbangutan. Pinasayang paagi amo sa giampo kining among igsuon nga nagpadala og request alang sa fast recovery sa iyang igsuon nga babae na stambalanan or whatever nga kondisyon nga naa siya karon, palihog Ginoo hikapa siya. Ihatag ang imong mga milagro, maingon man usab ang maayong nga relasyon sa tibuok nga pamilya. Padayon mo pagampo Ginoo ang mga Bible students, mga Bible interest nga nag-attend matagabi, especially karong adlaw mao ang culmination day para ni ini nga seminar nga gidala ni Elder Bill Tucker. Salamat kay Ginoo nga imong panlanginan ang tanang mong Bible students, mohatag sila sa ilang desisyon nga dawaton ikaw. Ingon nga ilang personal manluluwa sila binagyon nga nining adlaw adunay mas baptism nga pagkahimuon. Salamat kaayo nga nagmadaogon ang balang espiritu ang ebanghelyo niining dapita ko naa sa giwali ang imong balita. Salamat usab nga aduna kami kasiguruhan nga ibubuo nimo ang imong presensya ang balang espiritu sa tibuok nimong katawhan niining adlaw aron mas maandam kami, maingon nga among giandam ang uban sa imong pagpadayag. Salamat sa imong pagpanalangin kanamong tanan ug sa tanan nga pamilya nga among girepresentahan, mga viewers at tanan nga nagsunod ilabi na niining panimbaya sa kabuntagon world. Salamat Ginoo, ikaw motubag, ang imong ngalan mahimaya sa ngalan ng Gahom ni Jesus nga among manluluwas sa amen. Salamat kay Pastor sa pagampo.
O sa atong mga kapaglaom, kung ito na mo'y gusto i-appeal no, sa atong pagampo diri sa atong segment, pwede kayo padala pinagi sa atong Facebook page, ang Panimbesa Kabuntagon World, o pwede usab sa contact number na may pakita sa mga TV screens. Matthew 11:28 says, "Come to me, all you who are weary and burdened, for I will give you rest." This is a friendly reminder from Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Nakatungog ako sa pagtawag nimo, nagpasalamat ko Diyos sa imong pagtubos. Bisan ako may kahugaw, puno sa kaulaw, apal sa kahugawan ko, imo gipasaylo. Modol ako karon o Ginoo, sa dugo mo hugasi, sa lako hinluin. Nagatawag si Jesus sa malumong tingog, gipakita ang gugma niya, wala gayo'y sama, magadayig kita ug maghimayan niya. Di na kita mabalaka, kay siya Diyos sa gugma. Karon o Ginoo, sa dugo mo hugasi, sa lako hinluin. Ito'y mo karon ang kinabuhi ko, sa maangkingon mong bugton, ako masaligon. Dagong kalimay ko, tungod sa kaluoy mo, kahibulongan nga grasya, dayon ang ngalan niya. Modol ako karon o Ginoo, sa dugo mo hugasi, sa lako hinluin. Modol ako karon o Ginoo, sa dugo sa Kalbaryo hugasi na ako.
Lain na sad nga adlaw nga atong paghimo ng atong Bible Beats dinhi dapit sa Pasil, Kauswagan, Cagayan de Oro. Dunay gihimo nga camping dinhi, Andros Camp. Gidumalahan sa Youth Department sa North Central Mindanao Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ako makauban karon ang anak sa atong Youth Director sa North Central Mindanao Conference. Walay lain kundi si Phil Isa Lagunday. Good morning. So, salamat ang palawing nagiubanan ko ni Modere. So, karong oras sa magpangutan nato sa mga kabatunan diri sa Pasil kung kinsa tong disipulo na nagkuban kang Pedro padulong sa Ginoo. Oh, so ready na ka? Ready na ko lawing. Sige, go. So, tara mga kapaglawom, mangutana na ta. So, mangutana ko sa inyo, kaila ba mo kinsa tong disipulo na nagkuban kang Pedro padulong sa Ginoo? Kinsa man to siya? Wala mo idea? Nagahimo kita karong camping. Related ni sa atong camping karon nga gihimo. Kinsa man tong tawhana? Wala mo kabalo kinsa to si gidala ni ni Pedro padulong kan Jesus, kinsa man to? Apil ni sa atong camping karon. Nakasulat niya oh. Kinsa tong disipulo nagdala kang Pedro sa Ginoo? Ikaw, Andros. Okay, ang tubag si Andros. Mao gani nang Andros kamta karon. Nakapipis man to. So si Andro, natagnan ni si Andro. So nagbasa kag Bible? Nakabasa ka Bible? Mao gani natay Andros Camp. Mao na siya si Andro. Andros? Si Andros, ikaw. Andro. So, ikaw. Si Andros. Si Andros. So, nansira nila si Andros. So, thank you. So, nami hatag sa inyo ha. So, ang nakatubag, ikaw? Oh. Tagaan di kag isa kasako nga bugas. Claim ka dito. Kinsa tong disipulo na naghatod kang Pedro sa Ginoo? Juan, ikaw. Si Andrew, gidala niya, gipaila niya ni Pedro nga gidala niya si Andrew kan Jesus. So, kay nakabalo sa inyo ha. Gidala si Pedro sa Ginoo sa usa sa mga disipulo ni Jesus. Mao to nga nahimo pon nga disipulo si Pedro. So kinsa to? Naghimo ta ro kining camping, unsa ni nga camping? Ha? Sa to? Andros. Oh, si Andro. Siya mo'y nakabalo. Tubag man ka. Okay. So, kinsa man tong disipulo sa Ginoo na nagdala kang Pedro sa Ginoo? Kinsa man to? Okay, sa'yo na idea. Andro. Okay, kamo dia. Naghimo tag camping Andros ka mo kaila. Si Andrew Manggod ang usa sa mga disipulo nga gitawag una ni Jesus pero nakita niya si Jesus nga maayo ang pagtulunan ug siya sa mga maayo nga propeta gidala po niya ang igsuon aron makatuon pod para sa mga gipulong sa Ginoo. So, check. Okay. Okay, so thank you. So Isa, salamat kay sa imong pag-uban ako karon. So unsa man ang imong experience sa atong mga kapaglaom? Lingaw siya kay bisan gamay na ingani maptudloan nato sila na si Andrew day nagdala day kay Pedro sa Ginoo. Oh. So unsa may lesson sa atong mga kapaglaom ron labi na duna sila mga higala? So si Andrew mo na siya nagdala sa Ginoo. So let us all be an Andrew and bring our friends to the Lord. So mabala nila unsay kamatuoran sa mga higala dapat natudalo natong mga uban na amigo diha sa Ginoo. Yes, so importante kay na. So ako pasalamatan sa ato nga Bible Beats sa Daplak, Suralta Family og labi na diha sa Women's Ministry diha sa Morton Grove Kilam diha sa Seventh-day Adventist Church sa Chicago. So thank you kay sa inyo ang pagsuporta og sa Suralta Family. Thank you support sa ato nga pa Bible Beats. Pastor John Doroy o kang Joy Beltran sa iyang family. Thank you kayo sa inyo ang pagsuporta sa Bible Beats. Isa, kinahanglan gyud nga magtuon ta sa Bible aron pagpangutana makabalo din ta. So thank you kayo sa imong pagubad. Nako karon, thank you kayo sa paguban sa sunod na pod nga higayon. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Nagahatod sa kamatuoran si Felisa Lagunday ni awing indino alang sa Panibaya sa Kabuntagon World. Panibaya gikan sa Mantika, Misamis Oriental. Wow! Panibaya gikan sa Pantukan, Bukidnon.
Ba, si Andrew. Sama sa giingon na mo kaganina mga kapaglaon no sa sa GMP. You are to touch people's lives through Yes. your lifestyle. Maghatag ta og hope or pag-asa. Dili lang pud ta magpaasa sama sa problema nato karon sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka, let's say, more than okay bachelor nga nag-edad og 31 na ako'y saktong trabaho with an income high enough. I'm writing this letter tungod sa rason nga wala jud ko'y sakto or galast nga romantic relationship. I've been in a number of relationships pero wala gyud galast. Siguro tungod kay if na ako sa usa ka relasyon, makompare na ako sa ako mga past relationship ug medyo ko manghinayang or ma-realize lang gyud nako nga I'm not into her. So now, I want to start over. Seryoso nga relasyon. Kung makarelasyon man galing ko, gusto ko mauna gyud. I make myself available. I'm making myself ready for that relationship as well. Ang problema, daghan ko gakasugdan nga mga paramdam pero dili ko gakalahutay. Every time I feel na ko nga ganahan pod ang girl sa ako, mawala ko interest and ang ending mapaasa lang noon ako sila. Ayay Which ka. is dili pod ko ganahan. Palihog tambagi ko ninyo kung unsa man angay na kong buhaton. Gusto na gyud ko maka-start og relationship nga mo last na gyud. Is there something wrong with me? Nasa'y PS. Don't hold back in your comments. I keep an open mind. Thank you. Oh, di ba? Okay. Let's give hope to the So to the lalaki ni, paasa. lalaki. Ni siya, Wayne. Mura safety mo karon. Safety ang mani siya. babae. Si Leah makatubag daw ani. Si Sharin, si Sharin. Si Sharin ba? Sige, Fitz, be, Huwag ito na yung paasa. problema po sa mga nato malaki, no? Kay, Boy, paasa. We are prone, diba, to do this. Kay, sa mga good kay, di na gusto commitment. Gusto na natong lingaw-lingaw lang. Ang ending, wag ikay na pala. Fitz, kamo na, Fitz. Okay. So, ano na lang siguro, sir. Kung gusto ka o ganing makakuha gid og long-lasting relationship, munang linya sa akong ila to nga bae. Buhat yung linya, kung siya ra gyud. Wala na ilan, di na ka dapat Focus. maglibog. Focus na ka sa isa. Kung siya imong piliyon, siya na yun. Mao gyud. Saibit sa upan. Correct. Straight. Tinuod na Forward. siya. Bitaw. Daw bibing. Dili na magpaasa. Ipadayon ang pag-asa. Ex ng mga past. Correct. Tagalog pag-asa. Ayaw lang po tong ko kanang daghan siya kanang ka-collect siya ba? Daghan siya gisugdan pero ang ending walay naiya pero walay naiya sa iya bitaw. Kung magsugod kag relationship mo man po na magsugod ka friendly ka sa uban imo pang ilailahan ng ubang tao pero isa pod ni sa relationship be aware pod sa imo be aware that what other people tend to look pod sa other mate like kung ako kini imong gipangita nga babae ikaw pod imo pod i-consider unsa pod ang gipangita nga ani nga mga babae sa isa ka lalaki kay baka ka ikaw kani imong gipangita sa babae wala pod sa ila dili mo mag-compatible ba Kay ideal ra kaayo. Baka perfectionist ra pud kay siya Ma'am Ange wala ra bay perfect nga tawo Mao man. Daw biwing. Kamo magyud lalaki lagi wing Lagi, pasa murag Agoy. nakapabor mo mga Paasa. babae. Oh. Ayaw nang paasa. Kung tinuod ka nga nahigugma, tinuod agad na. Ayaw nang Amen. paasa. Pareha sa mga ba mo, tinuod yun. So, ano na siya. Kung gugmahan ka, ayaw paasa kay lisod ng paasa, ang babae mag-ilak. Ibalik nagyapon mo na pag-abot sa katapusang mga adlaw. Hala. Bukat kayo to, no? Bukat Amen, kayo. amen. Seryoso si Awing. Si Awing, Nakapabor seryoso magud siya kaayo, ba? legit. Tingala ko, Ma'am Ange, kay while gabasa ka sa story, wala man siya reaction. Wala may mga... Gani. Wala. Oo ba? Igo na igo. Ba, relate much. Si Direk, na siya Harry istorya. na daw, Sige, no? Yob. Bitaw, no? Sige. So, ani lang akong maingon, no? Dili siguro maayo nga mag-compare ta, no? Sa atong mga past relationships. Ang present, i-compare sa past. Oo. Kay kung ato na i-compare, makakita kita mga sites or mga bikil, no? Nga, Correct. agoy, di man nilani nga sa una, inani man, no? Oo. So, dili lang siguro nato i-compare. And, ang ikaduha is, before siguro ka mo start og paramdam, dapat i-evaluate sa nimo sa imong emotion towards the person. Kay, ang
ang problema sa mga lalaki, mahilig kaayo magpa-cute-cute, no? Attraction lang Too na much ito. kindness. Unyang ending, dili ka balo mo lahutay, di ba? Munang dili dapat. Lahutay lagi. Actually, yes, ang mga lalaki dapat ila sa gidaang i-meditate. Ganahan bigid ko ani niya. Ayha dayon ka mo Lagi. pursue. Lahutay lagi direk. Ogoy. Ana lang siguro. Pagduda ko si Direk ani. Unsa man pastor aton tabagan si Direk Pastoro? Actually, ako ni siyang tawagon nga si Super Bachelor. Super Diba bachelor. SB. Oh. Yeah. Actually, alang ka nimo Super Bachelor. You are on the right age. Sakto na gyud nang imong edad nga 31 na ka, di nakikinahanglan nga mag-uyab-uyab nga tason pa Fling-fling kaayo mga nimo. nana, oh. Kay nanagi ka sa panahon unya, naanago kay sakto nga income. Correct. Actually, it's the right time for you to start a family by now. Yang akong tambag sa imo, sama sa giingon ni Yup kaganina, nga dili maayo nang mag-compare-compare ka og unsa tong mga kaagi nimo. Tinuod. And the point there is, wala nang tayo mahimo ato og unsa tong mga kagahapon. So, kung mahimo gid unta nga idealism, isa lang gyud or kung unsa mo failure man siya as least as possible. Pero at this time, akong advice sa imo, ayaw na gyud pag ikatag ang imong unahuna nga magsige pagagpanagat og kinsa ba gyud. Oo. Sakto tong ilang gipangingon tanan nga you think of one particular girl nga para sa imo and stay focused on that. Unya ma-develop nimo ang imong gugma sa iya as you eventually develop her love for you as well. Nya kana nga paagi mahimo na nga answer sa imong ginapangita. And Amen. best of all, akong tambag sa imo kung sa past relationships you failed to pray. This time make Pray. it your priority. Correct. Kaya po yun na. Wow. Kay Pwede Ginoo. fastingan, Pastor. Yeah, that's it. Oh. Kung pwede fastingan. Oh, no, sa ato ang letter sender, no, wala man siguro gid mini hold back. Bitaoy. So sa gikaingon pa nila, no, una-una siguro tanawon po nimo imong kaugalingon ba, are you really ready to commit? Is this it na bagiyod siya? And sa giyon ni Pastor, wala ba gid siya perfecto nga relationship, it has to be nurtured. Kung naman gani mga imperfections, you have to look at yourself kung ready ba po ka nga dawato na siya. Ba? So, ana na siya. No. So, I hope po nakatambag mi sa imuha og we are really praying with you sa pagpangita sa imuhang life nga partner. Okay? So, sa among mga viewers, if you have problems and concerns that you wish nga ma-enlighten pud mo, feel free to contact us and either through our Facebook page or sa amo ang cellphone kay amo mo pong paningkamutan nga makatambag yun mi sa inyo ha. Daghang kay salamat sa inyong pagsalig sa amo sa inyong mga problema ug suliran, and please continue on praying. Okay? So, mga kapaglaom, no? Mobalik pa ang inyong paborito nga programa sa Sabado sa buntag. Dili lang sa Panibaya sa Kabuntagon World. Sometimes, trials are like big waves. They knock you down. Sometimes, you get a chance to get up. And sometimes, oops, don't worry, he'll be alright. We are back here in Panimbaya sa Kabuntagon World. Og ani nga napunta karon sa ato ang birthday Birthday bulletin. bulletin. Kumusta ang Yes, ato so mga excited for celebrants? Hello, happy Hi, birthday Sir to Emmanuel Mar, Baldo. Sir Mar, Novi Claire Balamat. Happy birthday, Happy Novi. birthday, Carlito Uncle Bombeo. Darling, Des Talisayan, happy birthday. Yes, Clydel Jen Jen, Sabon. Eskwelahan, happy birthday. Eva Simbahon, happy birthday. Happy birthday. Charles K. sorry, Arenas. Arenas. Claudel Claudel Baang, Cayetona. Cayetona. Bong Belwan. Belwan. Happy birthday. Happy Ezra Bustamante. Birthday. Cecil Ascona. Ascona. Norbert Lee Happy Senene. birthday, Nuloy. Carla Shim Ledesma. Happy birthday. Novi J. Ryan. Novi. Dr. Elvin
Salarda. Salarda, Dok. Happy birthday. Happy birthday, Mervin Bon, happy birthday, Bon. Happy birthday. birthday. Gladys Joy Ferrer Gallego. Happy birthday. Happy birthday sa inyong mga Ug celebrators. Dungog nga Oo. birthday greetings no ha. Happy i-greet na ko palihog akong papa. Happy birthday Anselmo Sakasan Jr. og Rohan Corpus. Then wedding anniversary nila kay Saddam and Kuya Saddam karon og John Ray Sandik Sakasan. Okay. Kuya Saddam og Ate Sansan, happy anniversary. Yes, Alright, happy Jamie Sakasan, greetings Oo, gikan sa iya. nagungong sa kuha diri, ang former boss ni Direct, si Bembem nga ako niya. Happy birthday. Happy birthday. Yes, ano po, ipasingit na happy birthday, no? Happy birthday to Ate Shai Sena, no? Si Shai, daughter of Pastor Sena, and happy birthday to Ruel Solioso. So, kantahan na Yes, to. napay dungag Ay, napa. Cesar, daraway mong mic. Kuya Cesar Briones, happy birthday. Happy Okay, birthday. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday sa inyo. Yes, so Many ano more yan? birthdays to come. Yes, so ganyan sa atong mga greetings. Ato Okay. ipanibaya diha happy Sabat. Amo i-greet diha ang bago nga naabot nga among bayaw walay lain kun dili si Tony Boy Do gikan kini kang tuto dahonan og sa iyang wife. So naa siya karon naabot. Happy Sabat diha kanimo gikan kang tuto dahonan. Alright, so sige, magsugod Alright. siya. Okay. Ma'am Kene. H. Ira, Ma'am Greetings to Sir Ping and Ma'am Jennifer Digaom of Idaho. Salamat kayo sa inyong mga suporta sa mga greetings to Gonida family. And greetings also to Sir Ulysses Lapot and Ma'am Laarni Mary. Daghan kayo salamat yung suporta. O, padayon tayo. Gikan sa Kang 9820. Good morning and happy Sabat sa Pulangkos family of Nazareth Church, dinha sa Sigaboy, Davao Oriental, and also to Ganoy family, and most especially sa Ibot family of Anunang Church, dinha sa Garden City of Samal. Mayong buntag kapag laom, gusto lang namo i-greet ang among pinalangga nga APML, si Sir Roger Akain, og sabtanan sakop niya nga mga magbubuhat sa Intero Southern Leyte. Hello din ha sa paglaom Roger Grado ni Happy Sabbath ninyo mga kapaglaom. Og sa kang Winston Gallinero nga katanaw karon sa ato ha. Hello Mr. Lapu-Lapu, Kuya June Baguio og Erwin Cacho, USTP family, the CST in particular. Si Jana, hello, gigreet na pud sa takad na. Salamat sa pagtanaw. Okay, yes, naaputi greetings diri, no? Happy Sabbath from PAA's family still watching the program. Good morning, happy Sabbath. Kasunod jud mi diri sa inyong programa sa Punta Vedra, Negros Occidental. Hello. Ngarin family. Thank you kayo, no? Lanawan SDA Church, happy Sabbath to all. Thanks Marivic Atay. Happy Sabbath to all the brethren of Agisan, SDA Church, Agisan, Himalayan City, Negros Occidental. Happy Sabbath to the Obidencio family of Lilingayon. Happy Sabbath po, pakikit po dito sa Oriental Mindoro, family Brigol, sorry. Brigol siguro. Okay, Brigol siguro. Happy Sabbath sa Agua Viva family sa Alubid, especially kang Sir Lino. Thank you kaayo sa pag-accommodate. God bless. Daghan kayong salamat sa pag-accommodate sa Hope Team. Yes, thank you daw kaayo. Good rainy morning. No, ulan din sa gawas. Oh, Oo medyo ba? gloomy-gloomy. And happy Sabbath. Greet lang nako tanan taga Maragusan, Combal Province nga nagtan-aw sa Hope Channel. From Rome Carl, good morning and happy Sabbath. Panimbi ako sa ako ati Jinjin Galarpe o kay Almay Jane Aqua nga mga gwapa. Wow. Hope magita na tamo. God bless you all and more power amping mo permi. Maayong buntag kapag laom, gusto lang namo i-greet ang among pinalangga nga APML si okay, nabasa na ni siya. Yes, so continue with These greetings also. Good morning, happy Sabbath. Greet na ako mga pinalanggang ginikanan. Mama Venven og Papa Tony Carupo, pinalanggang anak og Bana, Dana Grace nga magbinutan pirme. Dan Labeta nga magpadayon sa pag-alagad, gatanaw sila karon. Thank you so much for watching. Welcome prepare og sa tanan nga gatanaw sa PSKW. Daghang salamat sa mga gorgeous and handsome staff of PSKW. God bless. Well, thank you so much. And morning greetings also sa mga members sa Santo Niño Talagag Bukidnon Church. Daghang salamat sa pagtanaw. And other greetings to Brother Ruben Flores of Southern Christian College. And greetings to Toto Dahunan family og Brother Anthony Tony Boy Du, ang kauban sa iyang asawa si Nene o kay Cassiope. Happy Sabbath sa tanan. And also I would like to greet at
tanan natong mga viewers diya sa Talisayan, sa Tibuok Nasud Soul Winning Association, sa Hingoog City, sa Hingoog Sanitarium Hospital, Hingoog Hope Radio, Hingoog, and Hingoog is the Academy, and Hingoog Adventist Elementary School, o sa tanan natong mga newly baptized members, no, gikan sa Andrews Camp. Hopefully, mapadayos yung pag-alaga ng mga patanon. Salamat juga sa nasa pagdawat. Jesus Christ as your personal Yes, Savior. dunga greetings We're so no. happy. Dunga greetings, happy viewing no kang Jobimi Tanamal og sa iyang pinalanggang asawa nga si Elise diya sa Canada. Hello, good morning kaninyo. And also, we have also greetings diri no online. From Red Canada, happy Sabbath and happy viewing everyone. Good morning, watching from Hong Kong. From Resel Riquillo Porras, I'm happy listening to you guys. God bless pud kang Pastor Boscato. And also we have Phila Ladaran Manato, happy Sabbath. We have also from JD Perez, thank you, Panimbaya sa Kabuntagon World. Thank you, Pud Pastor. It's been 3 years of not forwarding good messages to my friends and colleagues and relatives. Thank you for giving us the idea to use social media ministry. Social media in ministry. Amen. God bless and Amen. happy Sabbath. We have also Jenlyn Salapan Gallego Rodrigo. Happy Sabbath. And happy Sabbath everyone watching from Singapore. We have also Marn Eileen Ko. Hi, Sister Ning Mags. Happy Sabbath, sister. We have also, I would like also to greet Hope Channel, Hope Radio Iligan. Minos na sa tuwa karon. Hello, Happy Mark Sabbath. Jared Happy Sabbath. Padriki, happy Sabbath day. I'm Mark Jared Padriki, watching from Bulacau Church, Talisay, Cebu. Oy, Cebu, hello there. Good morning kaninyo. And to everyone nagatanaw sa mga Facebook Live, good morning. Your greetings and messages are much appreciated. Salamat kayo. Ug katanaw sa GSAT, no? Salamat kay sa pagsunod ani nga programa. Yes, Yes, so no. ako'y panimbaya diha, gikan kini kang Idil Kiranti, kang Andrian, kang Gingging, kang Joy, kang Slansyan, sa ilang bibi nga si Arot-Arot, nagtanaw sila karon. Happy Sabbath, gikan kini kang Idil Kiranti. O in Yes. behalf sa Youth Department of North Central Mindanao Conference, na human ang atong camping 1 week. Yes, Daghang praise the salamat Lord. sa atong mga partners and sponsors. Thank you kayo sa Abroad, Charm, Andro, sa Cubina Church, Yes, si Ate Lovely. Sir Sammy Salarda, si Natnat Villanueva Pueblos, kauban siyang husband sa tanan diya sa gawas o diri sa Pilipinas. Ako pasalamatan. Thank you kayo sa inyong suporta sa Youth Department. Aduna kitay 351 ka mga hamiling kalag na nadala sa tiilan sa Amen. Ginoo. Amen. So, praise the Lord nga ang suporta og sa mga auxiliary sa Youth Department. Thank you kayo sa inyong suporta. Amen. God bless all. Praise the Lord. Padayon tano sa ato ang mga kausa para sa buhat sa Ginoo para Yes, madaling napay mahuman na mga siya. greetings Oo. diri di ay. Greetings. Okay. Sige, Napadi ay. sige, ma'am. Napa Sorry, siya ma'am. big, no? Si Kay Ordaniza Rondina, si Ray. Hi, Ray. Nagtanaw na jud ka. Bitaw. Cheryl Loy Almosera, si I hope ma-pronounce ako sakto. Hi, Su Madulara Kim. God bless you to kang Ma'am Eileen Ko, kang Wins Zerudo, Ronaldin Wall, Catherine Rodelas Lu, Mark Jared Padrigue, and sa tanan natong viewers no sa FB Live, daghan kayong salamat. And sa ako ang #1 supporter og alarm clock, wall clap naman. Alarm clock, akong fan ha. And Lumbia National High School and my sister in San Diego and Megan. Happy Sabbath. Yes, we have also additional greetings to Kapitan Pedro and Mrs. Cora Mantos of Mahayag from Ma'am Ate Maika Mantos Kalibod. And also we have kanang additional greetings from Maniza Ayo Madrid sa online ni. Salamat kayo bisag wala ko kasimba na buhi akong kalag. Na-miss na ko ang Amen. pagsimba. Trabaho manggudta diri sa layo. Hello, Yes. diha kayo mga- Og dugang diri happy Sabbath gikan kini kang Himino, Gisrel Himino sa iyang mga kabataan si Kid Clarissa, kang Prince Gisrel og sa iyang mami nga si Irene. Gikan kini kang Gisrel, happy Sabbath diha Yes, kaninyo. no, dugang greetings. Please greet Malu Del Rosario Maghilom with husband Edgar Maghilom watching
watching Panimbaya in Canada right now. Also to Lito and Chato Katingan in Canada. Mga kapaglaom kami naghinaot nga mas napahayag namo ang inyong kabuntagon na pagaan ang inyong mga gibati ug nakapamahota sa espirituhanong pagkaon. Mga kapaglaom, magkuyog na po ta sa laing episode sunod Sabado sa buntag. Atong ang kunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato igasa. Garcia Memorial Church, nagtanaw PG. Nagtanaw sila gikan sa Davao Church. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan ug nakatagdugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Yes, every Wednesday 6 p.m. in Harmony. Thank you for your support. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! God bless everyone!